sa inyo mga kaagaw. Karon napod ko ipakita sa inyo nga lutuon. Mao ni among sudan karon paniud to. Kaning ginisang munggo. Ginisang munggo. Ginisang munggos. So, pakita na ko sa susunod ako na video. Let's see. Welcome back to my channel. Karon nagisa ko og munggos, ginisang munggos. Araw. First is gisa sa ang lamas. Ito na siya, pag brown ng iyang lamas, pwede na ako ibutang ang munggo. Ang munggo nga gitahon. Takloban sa anak ko. Okay, para pabukalon. Okay, mo na ang mga ingredients. Lugbatis, dahon, then sayote. Then ang akong subak. Subak na ako. Ano? Bangos, pinalitong bangos. Butang na nakda ng subak. Butang na nako. Kaya nabukal naman siya. Cooking. Why is it naka-tindog? Wow, sarap. Munggos. Binisa ng munggos. Munggos sa mga sauban munggo. Ginisang munggo. Nagsubakan og piniritong. Subakan og piniritong bangos. Then, butang na nato ang sayote. Dali rin siya lutuon. Pwede rin niya i-testing kung sa inyong house. Dali ni siya, lutuon siya. Bangos na ginisa ka ng pangpaniud ko, gani. Gani ni siya. Tapos, init-init pa, kaunin na naman dahil. Daulan, guys. Daulan, tanawan ninyo. Nakita ninyo na, guys. Mawala ang kusina, guys. Oh. Kusog ang ulan, manggod. Buslot na ning amo ang dirty kitchen. Ubani to. Yan. Okay na po na pang mga bangon niya. Muna siya ang last na ibutang.
Kani di gini siya mawala sa munggo akong lutuon. The best gini siya ibutang ning alugbatin. Kay humot kayo. Humot kayo ang imong luto pag kanang imong luto. Bulakan na nato siyang mga humok ang sayute. So, luto na ang atong ginisang munggo. Ready na siya ibutang sa lamisa. Yan. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong giluto karon ng akong recipe kay ang ginisang munggo. Salamat! Then, ayaw mo kalimot subscribe sa akong channel, Ining Payat Vlog. Then, ayaw pud kalimot i-click ang notification bell para updated mo always sa akong mga video nga gina-upload. Bye!